Dili lang basta simpleng kalipay ang gibati sa katawhan sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Lubisayna sa pagdawat sa mga pamaskong handog food packs niadtong Lunes, Disyembre 8 nga mainitong gihatod nila ni Mayor Jerry Pinky Gutierrez o Board Member Agnes Villanueva kundili ilang giila nga simbolo kini sa tinuoray nga serbisyo ug pag-amuma gikan sa Asenso Administration. Kini nga programa dili lamang pagpanghatag kini usa tinaw nga pagpamatuod nga aduna kitay liderato nga nagtanaw sa tinuod nga panginahanglanon sa katawan, nagamuma sa atong komunidad o naghatag kahulugan sa espiritu sa Pasko. So padayon ta sa pag-asenso Misamis Occidental, hinaot na malipay kamo sa atong pamaskong handog. Merry Christmas kanatong tanan. Para kang Rosita Ando ug Jimmy Sorunyo sa Barangay Bagong Silang ang matag food pack usa ka timaan sa pagmahal sa lider na nagatiman sa katawhan. Di na ko kapalit ug asa ko paingon, di na ko kapalit kay niya naman. Malipay na ko ani. Salamat tayo. Pasalamat gyud kay sa gihatag nga pamaskong handog gikan ni atong pinagang gobernador o ingon man ni Vice Gobernador na o ingon ba sa tanang mga board member nga naghatag sa pamaskong handog. Salamat kayo karong adlaw. Ako kayo ni katabang alang sa kayuhan sa matag tinuig. Sa matag tinuig wala gininawala ang ilang agisaad nila sa pamaskong handog sa matag tuig naagid kanunay. Bisan pa sa kakabus sa bukid, wala nila kalimti ang administrasyon ni Governor Henry Waminal nga matinud-anon sa paghatag sa pinaskuhang ayuda nga ilang magamit sa Noche Buena ug karon puno na sa kasadya, kahiusahan ug kalipay ang ilang selebrasyon. Wala man gusto sa una niya karon aduna na gyud tungod sa panaghiusa ug sa tinabangay sa tibok pamilya makahiusa naman do na may pamaskong og gihatag pag-asalo-saluan ug mayon po sa magdo na po amua nakuha na mo mayusa mas maubay-ubay pa gyud. Pasalamat gyud kayo mi. Dili lang grasya sa pamaskong handog ang ilang gipasalamatan, kundili ang kamalinawon nga ilang naangkon karon sa bukid layo sa kaniadto nga kahadlok ug adunay kabalaka bisan panahon sa Pasko. Sa kahurong improvement, natural ang mga tao. Dili na mahatag og kasabot pa sa iya mga una-una. Tungod kay nga atong nagdumala sa atong probinsya, naghatag og mga maayong pamaagi unsaon pagsulbad ang kakrisis sa atong mga katawan. Malaumon ang katawhan nga magpadayon ug mulig-on pa ang Asenso Administration ug mahimong inspirasyon sa uban pang mga lider nga ang katawhan una sa tanan, dili ang personal nga interes. Ipadayon nila ang mga mensahe o pamaagi alang sa kalambuan ug improvement sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. Daghan na gyud kaayo nahimo nila. Malipay na gyud kaayo samot na gyud madugangan, mas malipay pa gyud madugangan.